Intertropical Convergence Zone kun ITCZ ug low pressure area ang mipauwan karon sa tibuok Kabisayan. PAGASA Visayas mipagawas na og red rainfall warning sa Samar ug sa Biliran. Kaniya ang report. Sukad kaganihang kadlawon, hangtod kaganihang alas 8:30 sa buntag, way hunong ang pag-uwan sa Giwan, Eastern Samar. Milurang lang kini sulod sa pipila ka oras, apan subli na usab kining mibalik pagbunok pasado alas 12 ganihang udto. Matod sa PAGASA Visayas, ang low pressure area nga nahimutang karon sa sidlakang bahin sa hinatuan Surigao del Sur, misubay sa nimutangan sa ITCZ, hinungdan sa mga pag-uwan nga nasinati sa tibuok Kabisayan. Ganihang buntag, mipagawas na ang PAGASA og red rainfall warning sa Eastern Samar, Samar ug Biliran, samtang orange rainfall warning sa Leyte ug Southern Leyte. Pag red heavy rainfall warning, so ibig pasabot kini expected ang serious flooding or kining landslide ilabi na sa mga identified na mga vulnerable areas. Pag orange, ibig sabihin threatening ang mga pagbaha ug landslides under sa orange heavy rainfall warning. May gipagawas usab nga rainfall advisory ang PAGASA Visayas sa Cebu, Bohol, Siquijor ug Negros Oriental alas 8 ganihang buntag. Karong adlaw until this weekend, expected na to high chance gihapon. Ilabi na sa Cebu, makasinati gihapon ta mga occasional heavy rains. And magbantay ta because possible gihapon ng mga flash floods ug landslide prone areas. Nagpabilin gihapong dako ang tsansa nga mamahimong bagyo ang low pressure area ug subayon niini ang Luzon area. Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.